Wait lang. Nakatry na ba ka? Nagbisag ikapoy na ka pero nagstay lang Japon ka. Kay nagtuo ka nga magbag-o pa siya. Nabisag na ka siya mga pagkamaling nga nabuhat pero ginapasaylo lang Japon nimo. Nabisag na sakita na kay ka pero wala Japon nimo gilet go. Ang tao nga nagpaantos nimo. Kay tungod love nimo. Mao mas piliw na lang nimo nga magpabilin kaysa mo buhi. Og pilit Japon nimo ginakaya ang tanan. Nagpasip lang Japon nga okay ra para lang sa inyong relasyon duha. Pero siya wala na. Og naabot sa point nga kalit lang siyang nibiya. Nga wala ka balog unsay rason. Kay nga ano? Gibuhat man ta nako ang tanan. Pero nganong sa kinalasan kita pa may magantos sa mga sakit nga ilang gibili nato. Nganong kita pa may biyaan nga gitarong man anta nato sila. Maong dili na tuwa nga sisiho ng atong kaugalingon kung nganong nawala sila sa tuwa. Kay choice nila na. Basta kay ang importante gitarong nato sila sa mga panahon nga naapas sila sa tuwa. May pag-asa pa ba kung susuko ka na?